RMN Davao. Listen win. Listen win. Habang ang baila-ila karon mga kasama ang atong aksyon kay Ting Paminaw. Nga nidaog sa atong ang RMN Little Win. May puntan. May puntan kami yung kanal. Ano pangalan? Ako guys, si Melody Darin Monter. Ma'am, mga tanan ni anong next day si man Ting Paminaw karon? Next day si kaya kumula si Paminaw ug mga drama ni Puno kailang mga drama tagaan. Oo, manita. Oo, di basta-basta. Itong lola nagpamilya ko Diyos. Okay. Karon, kaya nadakpan na yun ako. Manaminaw sa next day si man. Dawata ang, una-una pa, ang bugnaw kay Kasabri. Salamat. Oga, para kompleto ang iyong kamahaw, dawata po lang ano. Lilit kay eleksyon manok. Salamat sa manok ug sa litso pagtalo-talo na may karon. Yay! Daghang salamat. Oo, so kay kamahaw ni naman. Melody no? Yes, mga dahil sa mga dahil family. Okay, congratulations dahil family. Ilabi na ka mga Melody dahil din sa may Barangay Leon Garcia ang daw ni Dakbayan sa Davao. Kauban si Radyoman Joel Beray. Kini si Radyoman ay ni Binita Tatak RMN. RMN Davao. Listen win. Listen win.